tanan sinimbawan kastanan kung takmaas kahaponon aniya kami Ginoo alang sa paghimo ning santos nga bautismo. O Dios kani pinasahi ug kini halangdon diha kanimo ug kanamong tanan. Amugyan po o Dios na ikaw magapanalangin niini nga mga programa ug amugyan po Ginoo na ikaw magagiya sa tanan labi na Pastor Jimmy so kaning upat ka bukang hamiling kalag Ginoo na magadawat diha kanimo kaniyang Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Jesus, I can surrender all. Beyond His grace I come. Worldly pleasures all forsaken thee. Jesus, take me. Igsoon nga Elis, nining takmaa karon sa kahaponon, ang Dios sa kalangitan uban sa mga anghel nagamaya ug nagakalipay sa imong nga desisyon sa pagdawat ni Kristo ingon nga personal nga manluluwas pinaagi sa pagpabautismo. Ug luyo sa imong pagkabatan-on, ikaw may desider sa pagsunod sa iyang kabubuton ug dili sa imong kagalingon nga kagustuhan. Busa taliwala karon sa mga kaigsunan nga nagasud-ong ako nga ministro sa mayong balita sa Seventh-day Adventist, magabautismo kanimo sa pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Igsoon nga John Cartier, nining takna sa kahaponon, luyo sa imong pagkabatan-on, ikaw may desider sa pagdawat ni Kristo nga personal nga manluluwas pinagi sa pagpabautismo. Busa ang Dios sa kalangitan uban sa mga anghel nagakalipay sa imong nga desisyon sa pagdawat kaniya. Busa taliwala karon sa mga kaigsunan nga nagasud-ong, ako nga ministro sa mayong balita, magabautismo kanimo sa pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Jewel, niligtakna sa kahaponon karon, ang Dios sa kalangitan uban sa mga anghel nagakalipay sa imuha nga desisyon sa pagdawat ni Kristo ingon nga personal nga manluluwas pinaagi sa pagpabautismo. Busa ikaw midesider sa pagsunod sa iyahang kabubuton ug dili sa kaugalingon nimong kagustuhan. Busa taliwala karon sa mga kaigsuonan nga niya nagasudong karon, ako nga ministro sa mayong balita sa Seventh-day Adventist, magabautismo kanimo sa pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Without
tagnaa sa kahaponon, ang Dios sa kalangitan uban sa mga anghel nagakalipay sa imong mga desisyon sa pagdawat ni Kristo ingon nga personal nga maduluwas pinaagi sa pagpabautismo. Busa ikaw midesider sa pagsunod sa ihang kabubuton o dili sa imong kabalingon nga kagustuhan. Busa taliwala sa mga kaigsunan nga nagasud-ong karon, ako nga ministro sa mayong balita sa Seventh-day Adventist, magabautismo kanimo sa pangalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo.